Okay, mga igsuon, na atay reviewhon nga dialogue, bag-o ra ni nga dialogue namo, no, uban sa piniling nasod nga girepresentahan ni Douglas Arocha. Gihisgutan ni Douglas Arocha kadtong nahitabong debate ni Brother Wendell niadto sa Bohol. Katong giakusahan si Brad Wendell nga nigamit og Biblia nga tampered. Gihisgutan ni Brother Douglas sa piniling nasod kadtong hitabua. Katong gipasangilan si Brad Wendell nga nigamit og Biblia nga tampered. Okay. Atong paminawon ning pamahayag ni Douglas, dayon karyot-karyot ato na po ning ipos kay muhatag punta og atong komentaryo o sa ato pong reflection ba unsa gyud ang atong panglantaw pud atong libatiha nga tinuod ba gyud, no, nga na nigamit si Brother Wendell og tampered. Okay, mao na atong paminawon sa ni si Brother Douglas, no, sa iyang pamahayag about atong nga issue. Ay sa libro ni Brad Wendell Talibong ang Mateo 16:18 gitampiran man di ay. Kay pagbasa ron dito Wendell Talibong may nagtamper. Ang nagbuhat. di pud ta makaingog personal siya pero naagyon siya personal knowledge. Di kita makaingon nga siya gyud mo nagtamper personal pero ang sure diha naagyon siya personal knowledge. Kay siya manggaliga challenge nga basahon nako sa Biblia kung akong mabasa nga Matthew 16:18 ang Holy Apostolic Roman Catholic Church uyon ka nga pildi na ka. So atong masabtan nga si Brad Wendell Talibong dili makadeny nga naagyon siya personal knowledge sa pagtamper sa maong page sa libro. Unya kay karon ka pag-abot na didto sa libro ni Brad Ramil, dili man maong. So didto na hugyaw magsun megala. Kana gali hangtod karon na ama na sa YouTube magsun megala kanyang paminawon. Kanang kadyot lang Brad Douglas kay sa side pod sa akong nahibaw-an ba nga wala man na ma-deklara gyud na pamatud-an nga tampered, no? Kaya wala na siya na pamatud nga tampered. Kuan lang ang unsa to nga translation katong Nalimot lang po ko sa translation ato basta binisaya to siya. Okay, gahapon ni, no, kay Lunes man taron, February 9, nahitabo ning among dialogo sa DXKD February 8. So February 8. Okay. So bali kining akong gihimo ron nga review kuan ni siya pagkaugma. Okay. February 9. February 9 man yung pag-record na ko ron. Okay. Now, yadtong higayunan na iba ni na mahayag ko nga nakalimot ko sa kanang unsa to nga klase sa translation gigamit ni Brad Wendell. Kung wa ko masayop, nakahinumdum ko karon, kung wa ko masayop, confraternity version da ito. Confraternity version nga maulagi ang huna-huna komentaryo sa mga iglesia ni Kristo niya itong dibatiha nga nigamit yun si Brad Wendell og kanang tampered. Okay, kadtong confraternity ni Parba dili man ningon nato pagkahubad, pero sa dili pa nako ni siya ipadayon ning akong review, tiwason sa nato ni hinay-hinay paminaw ning among kining among dialogo nga namahayag si Douglas. Then madungog po ninyo ako yung reaction niya itong dialogo gahapon. Dayon nganong naghimo kog review bisag ako na siyang gitubag ato nihatag kog reaction, naghimo kog review kay naapa ko'y nahuna-hunaan nga wa nako mapamulong ato. Mao nang naghimo kog review ron kay kadtong wala nako na pamahayag nga makatabang pod og pagpasabot, pag-analyze sa maong hitabo issue, akong i-appeal ani nga review. So ato sang tiwason og paminaw ni si
Brother Douglas, dayon karyot-karyot mo posta, dayon atong ihatag pod ang atong dugang nga kanang a sort of panglantaw about gyud ni adtong hitabuah. Kung tinuod ba gyud nga nagamit og tampered nga Biblia ang among kauman nga si Brother Wendell Talibong. Okay, ato sa ning tiwason hinay-hinay ning video ha. Na translation kanang na ang color green. revise Sige lang kay ako man tong i-search na ko to niya. revise to dili to kay paras ko danang atong encyclopedia na gi-revise sa laing tuig sunod ana. So kung i-revise ang usa ka translation, posibleng na yung mga usob mo bitong revise. So Pero ang mauna objection nga- man gud ato ni Brother Ramil Parba kay ang texture, ang figure sa libro, ang edition, ang printer, ang ga-establish to amang pud parehas man gud sa yaa. Unya how mga dayo lagi. how comes nga pareha og libro, maong kulura, maong edisyon na, maong translasyon na, maong nag-establisher, unya ang dito sa yaa, mabasa word for word, Holy Apostolic Roman Catholic Church, while dito sa kang Brother Ramil, wala man. So, mao to hinungdan nga gideklara gyud sa kwan. wala gideklara sa moderator nga tampered. Kay nabasa man gyud to. Mao lagi. Oo. Ang issue is na mabasa. Pero ang style is ma-consider gyud siya nga kwanto tampered kay kanang nang wala man nila ma-justify kung nganong wala man to ma-justify nila sa side nila ngano man nga sa ilaa naa dito mabasa while sa ilaa wala man nga maura mang figura. Sa akong kabahin Sige, dili ko sa na. madesisyonan nga tampered kung wala gyud subay og ayo. Kay kung Gisubay man gitog, gisuling man gitog ayo. dili okay. Gipangsuling man to. Version maong hubara Mm. pero pag revise nya lahi tong revise ana mo Unya gud. kay ang katong actually dili man to ingon siya nga So, gikan atong green gi-revise dito ni sa libro ni Brad Wendell. Pareha gyud to sila. ang Dungan diferensya gyud to sa siguro pagkuan. na ang printer. Okay. Printer. Deser gud ta mo huna-huna gyud tampered nga naa gyud deklarasyon Yes. nga nakita gyud nga Yeah. ang moderator nakingon nga na klaro gyud nako nga tampered wala man gud. So kay kung mag-revise Google translation naman gyud yung mga usab. Pero actually katupong panahon in fairness pod wala na lang gyud pod siguro i-declare sa moderator kay dili man gud siya huwis. Kuan ra man siya mo moderate ra man siya. So bisan pa man na dili lang kay kumukuan na Maigsoon Megala balik lang ko sa punto mao na hinungdan nga karong panahon na Maigsoon Megala bantayanan po kay ning paggamit og Biblia. Pareha lagi ganina katong color grade red ni Brad Ronald nga pagbasa sa Pinadictrinus wala na ang word nga bag-o. Ako magay itong gipicturan. Brad Douglas, gamay atong ba itong sa Kawindel gamay. daw. Okay. Katong kuan na god, wala man tumadeklarar sa kuan nga tampered. Pero sa akong reflection lang po to sa akong speculation report nga, kung sakto ko sa akong pangagpas nga, kung dili to, kay ako lisod man god kog tingali maayong ka nga kauban mi Wendell mo nang dipinsahan ako si Wendell. Natural lagi For po the na. sake Di na ko maningana na. Sige. for the sake good og sa pinabugado nga pangisip, kung walay deklarasyon nga kanang moingon gideklara nga tampered, so dili gyud kamo kuan. Kay kung mag-revise kog translation, posible mga usob kay katong transisyon na god Catholic translation to. So kung gi-revise to, then nakabaton si Wendell og translation ngayon nato nga Catholic translator din niya yung gibutang ng Roman Catholic Church sa Mateo 16:18 posible biya na. Pero kanang imong una-una napo koy nadunggan nga inana nga giana gyud pero ako dili ko mo ingon nga mao gyud kung walay klaro nga kanang gipakita gyud nga tampered gyud to kay posible man pod nga lahi gyud putong katong Pero revise katong yun panahon nasabtan man ako ang iyong punto Brad Silbert nga kung i-revise yun siya posible nga doon yung mga changes sa mga kuan mga wording sa maong libro. kay kuan mo na Brad Pero Douglas no ang kuan paraphrasing man gud nga translation. ang kuan lang magud atong panahon na sa actual manggod is paglantaw sa Biblia nga naa ni Brad Ramil, naa po ni Brad Wendell,
pareha man gyud kaayo. Nakasabot po kong Brad Ramil kay Pareha siyempre, man yung- ang pareha iya man wala yung- di Oo. mo ana gud siya. Usa man ni nga ana gud siya. O niya, ang kanan ang print, ang establish ang printer, ang edition, maumang yun po. Di, sayang panghunahon, bisan pag siguro po Ayun. kita, makaingon kita, uy, naunsa man nga pareha ra tagi kanan, parehag libro nga, Oo. naunsa man nga sa imo diha, mao man gisulat, Oo. unya kini sa ako lahi man. So, dili na kato siguro, dili po gyud kung kita ato, dili gyud ta makaingon nga revise pa ni, dili na ingon nga agi ni sa pag-revise kay dungan manggalit ning bersikulo. So, buot pasabot, either katong sa iya, katong sa kang Brad Ramil mo gitampiran or Dili- katong dili sa to. pigas mo Yes, gitampiran. it is. Sa akong Piran. Wala ta kay pangagpas mao po, sa ginoo. wala to'y tampered tong kang Ramil. Katong sa kang Windel, lahi to nga revised edition to. Revise. Oh, kay kana kung sakto gyud ko sa akong usa ka speculation. Kay posible man pod og ang negative matinuod pod kung gituyo gyud ingon ana nya wala man go ebidensya nga gitampered to. Mo bitaw nga wala mo deklara ang moderator. So mo na nga ang ako lang po, to be safe ko nga so ni grant lang ko nga revise to nga lahi po tong kang Windel pero parehas lag translation pero gi-revise naman mo nang nalahi iya. Unya kay ang ilang debate god pwede man mo gamit bisan unsang hubad so allowed ang paraphrasing. Ana man god nga asa mabasa sa Biblia ano. Ko nagkataon nga si Windel na say kopya ngayon nato. So kung natampered man tog dili na kita ni mo discover na. Mo inana pero dili ko maingog tampered jud kay wala man goy tangible gyud ba nga makita na to nga mao gyud. Kay posible man nga resulta to sa revised edition. Kay Posible. kanang mga encyclopedia bitaw kanang Grolier nakabantay gyud kog changes. Kay ang kanang gamit-gamito na to nga kanang nga si Kristo gatukod sa Catholic Church lahi biyang wording sa revised edition ron muragi tagaan pog lugar ang mga protestante ba nga wala muragi lahi ang term gigamit ana ba so mo na nga kung i-revise ang usa ka publication so posible na yung mga usob sigurado ko nga Katoliko gyud may ga-translate ato nya mo to gibasa ni Windel so mo to na nagama to pero mao lagi kabalo ko sa iglesia nga moingon sila nga tampered na yan. Pero hinoon, ilaan naman po itong katungod. Brad, kuhan, asa naman ka? Muundang na kuhan niyo? Ikaw na isunod ani? Okay, so mauto no. Diyan di pa nato ipadayon mo hatag sa ko sa dugang na kung panahom. Okay, dugang panahom kay ako yung i-establish ang akong komentaryo nga kung walay deklarasyon ang moderator nga tampered yun to. So, malisod nga himuon na tong objective ang negative comment sa Iglesia ni Cristo nga tampered yun. Wala man to nila na pamatud nga tampered. Hinoon katong video nga ilang gipakatap sa social media bisan sa YouTube. Mura siyang tampered kay ang color ba giunsa to nila nga hinon kabalobya kaaning mag-edit ta. So pwede na to murag i-color-coloran dito dapit sa portion nga gibasa dayon para mulutaw lang gyud nga gitampered to nga murag gitaplak. Pero sa katong debate nila dili man ingon ato, no? Dili ingon ato ang dagway sa gibasa ni Windel. So possibility gyud nga sa akong usa ka speculation nga dili to tampered nga naa gyud translation nga ingon ato nga nakahupot si Windel. Oh, kay sa revise lagi nga mga translation the word good revise so meaning na mausab kay revise man mo bitong gi-revise kay na giusab. Oh, so unya ang ilang debate god allowed man mo gamit bisan unsa. So, but ipasabot, pwede mo gamit og paraphrasing. Mo tong gibasa ni Brother Windel, kay wa man sila'y balaod sa maong debate, wa man sila'y rules nga dili pwede mo gamit og paraphrasing. Oh. Mao lagi pero sa katong YouTube nga nakita nako nga gi-upload sa member sa Iglesia ni Cristo, murag nahulog yun ba nga sa ilang video ba nga tampered yun. Pero sa katong debate gud nila nga gibasa dili man gyud ingon nato gitsura. Oh, mo bitaw nga ang moderator wa gyud siya moingon nga tampered to kay igo ra man siyang gabasa. Oh. Pero si Ramil Parba moingon naman gyud nga natural po to niya kay lahi gud ang iya
dili gud nato ang translation nya kay parehas confraternity version. So mo insist gid siya nga ang iya mo ikuan din katong tampered to bisag wala mapamatud nga tampered. Kay kung mag-revise gud ka allowed man og unsay imong usbon dito kay mo bitong gi-revise. Oh. So mao na nga wa to ma-deklarar gyud sa moderator nga tampered. Asa man nato mahibaw-an ng opinion nga tampered diha na sa komentaryo sa Iglesia ni Cristo nga ila pong gi-post sa YouTube. Dayon nakita po sa mga dili katoliko paras ni Douglas nituo po dayon siya atong isulti ni Ramil mo nang nakaingon siya tampered. Pero ako to be safe, no? Dili objective ang ilang negative comment. Kay wa man to mahiling dito nga gitaplakan ba to kay may kag tampered gitaplakan nga panlitan na ay papel nga kuan din gitaplak dito wa dili man ingon nato tong gibasa ni Brad Windel adtong debatiha. So mo nang duol sa akong speculation nga naagyoy katong gibasa ni Brother Windel revise og sigurado ko nga kadtong ga-revise ato Katoliko kay nganong nagtuo man siya nga kanang gitukod ni Cristo Roman Catholic Church. Kung protestante pa po siya, dili niya ibutang to. So Katoliko man siya, mo nang muto iyang gibutang. Oh? Kay kung maghisgot-gut tag translation sa Biblia, dili man gud kay usara na ay may pagka-literal paras anang King James, no? Nga ang iyang in English galing karaang kayo. Dynamic, na ng paraphrasing. Sa paraphrasing translation good, pwede ka mo gama og mga pulo nga wala dito sa original, pero kay mo man ay imong nasabtan ato para mapaabot nimo sa mga reader nga nagbasa sa unsay interpretation nga imong ginahuna nga ingon ana, mo nang ibutang nimo dito. Pero kung ang ilang debate dili i-allow na, kung ang ilang rules sa debate giingon pa dito nga dili pwede mo gamit og paraphrasing kadturag yung literal og ginana nga og unsa dito sa Greek then ihubaron day pulong pud nga takdo pud ana sa English ba or Bisaya nga di na mo puno og laing mga pulong. Kung ingon na ilang rules sa debate, so dili pwede mo gamit si Windel. Pero dapat nga gibasa tong Windel, wala mo ingon ang moderator, oy ayaw nagbasa kay paraphrasing na. So wa pod ni ingon gani si Parba ana nga ayaw ana gamita kay paraphrasing na, wa maghisgot si Ramil Parba ato. Ang iya lang nga di object nga ang iya tungod kay ang iyang huna-huna tampered to kay lahi sa iya wa man dito, wa man makita sa moderator nga tampered to. So mo nang duol gyud sa akong speculation nga katong translation nga gigamit ni Windel revised. Unya sigurado kung Katoliko ang ga-revised ato. Kay iya man gi-insert dito. Gi-insert man niya dito. So mao na ang ato yung kuminto ba ana ba. Then karon no. Okay. Speculation ra man putong ako. So dirita sa usa ka line of tubag nako akong iduhaon ning kining option kay puros man gud speculation. Okay, to be fair, no, kay og tampered man galing to then di lang maklaro. Inana ba, so pero sa nabasa sa moderator dili man, okay, nabasa clear man mo nang kaingon kog sa usa na ko ka speculation revise gid to nga giusab tungod kay Katoliko pod ang ga-translate. Pero dirita sa kinibang si tawag ani sa lain pod nga kining si tawag ani version. Sa lain nga version pod sa pagtubag, unang version to kato kung giingon ninyo nga gigamit na ko ang speculation nga revised. Kaysa revised na man yun ay mausab, di ba? Mo bitong gi-revise kinay mausab. So pananglit og dili to siya revised. Maori gyud tong hubara dayon dunay ga-tampered ato. Na wa ta hibalukin sa kay wa man poy ebidensya. Si Windel ba or lain ba mo'y ga-tampered ato? So di ta ka objective kay
wa man tay ebidensya nga si Wendell may tampered. Or kung naay ga tampered ato lain, then iya lang pong gibasa, wa siya kibalo. Pero sa layo kayo nimo og gamiton ni Wendell og hibalo siyang tampered to iyang gamiton. Mamumo siya na, maklaro man ang tampered kay mura man nagitamla. Di ba? O murag naipapil nga unsa imong gikuan diha din. O dili. So ingon na so og pananglit pug maing laki pud mo tampered tong ga-tampered ato. Pero dili ta ka objectively nga si Wendell ba or lain ba ga kuan Pero mao na nga both are possibles. So pananglit no? Atong diskusyon ng pananglit tampered gyud. Ibutang ta tampered gyud. Unya dili ta ka pinpoint objectively ni Wendell kay wa may ebidensya nga siya may ga-tampered basig lain. Nya iyang gibasa. So, so granting nga tampered. So meaning ang ga-tampered dili na to dipinsahan kay the word tampered good baot man. So kasagaran mo tampered kalimbong man gyud na. Kanang panaysan ng mga dokumento mo tampered kag dokumento dili gyud na maayo. So pero granting tampered to. Dayon, siyempre, dili na to dipinsahan ang ga-tampered ato kung tampered manggaling to. Okay, karon. Dirita sa punto, tungod ba kay naay ga-tampered ato? Nga ang iglesia ni Kristong tinuod, gibutangan og description nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Tungod kay naay ga-tampered ato nga translation, sabto na nga dili tinuod nga ang iglesia nga gisugda ni Kristo sa kasaysayan nabutangan yun sa description nga Catholic Apostolic Roman Church. Mao nay akong argumento pod. Kay katong akong reaction atong among dialogue dili man ko moingon nga objective tong akong reaction. Speculation raman po to. Nganong ga-speculate ko nga posibleng dili gyud to tampered tungod kay gibasa mas moderator wa po niingon ang moderator nga tampered. So but pasabot nga so ni option ko sa speculation nga revise to nga Katoliko mo'y ga-revise ato mo nang iyang gibutang nito dahil gibasa ni Brad Wendell. So pananglit og naay ga-tampered ato si Wendell ba or kung dili manggaling kay wa may ebidensyang siya kung lain manggaling ga-tampered ato nga di lang maklaro. Dili lang maklaro kay mayo kay mo tampered. Ana kung gitampered ana. Kung tampered mong galing to, di so ta kay balo. Ta kay balo kinsa may gatampered ato. So mao na nga lisod kayo mo ingon gyud ta mo objective gyud ta nga tampered kung walay tangible ni gamit ko word tangible nga kanang makita gyud na to ba oy tampered gyud. Pero atong ipadayon ning anggulo nga tampered. Ibutang lang yun nato nga tampered to. Natural sa mayog yung pagka-Kristiyano, di kita mo dipinsag tampered. Ano man kay the word tampered kasagaran gamito ng pulong nga sa limbong. Kana laging mag-tampered kag dokumento nga to take advantage. Di ba? Panisabol by law man ang inana gani no kanang mga dokumento mo tampered kag ginana. So granting nga tampered gito. Nga gitampered tong description nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Pwede ba na natong gamiton nga tungod kay tampered? Tinuod yun nga wala himuig description ang iglesia nga gisugda ni Kristo o matuod nga iglesia ni Kristo. Wala siya mahimuig description nga Catholic Apostolic Roman Church sa history. Ako sigurado mo objective yung ko sa pag-ingon dili kay speculation lang mo objective yung ko sigurado yung ko kay nakita man yun ako sa history nga ang iglesia nga gisugda ni Kristo gitawag gid sa Catholic si Obispo Ignacio basa-basahon manggali na sa mga iglesia ni Kristo nga ang iglesia ni Kristo iglesia nga gisugdan gyud ni Kristo gitawag og Catholic ni Obispo Ignacio. Unya, angay ba tuhuan si Obispo Ignacio? Angay tuhuan si Obispo Ignacio kay disipulo man siya ni Apostol Juan. Kung disipulo kag apostol, but ipasabot sugo po ka.
Di ba? Kay si Kristo gasugo sa mga apostol. Juan 20:19 hangtod sa 23 nga si Kristo gasugo sa mga apostol. Kay siya gisugo man siya sa amahan. Gisugo po niya ang mga apostol. So, tuhuan nato ang mga apostol kay sugo man sila. Then karon ang mga apostol musugo man po na kanang pandungan sa kamot, kanang ilang ordinahan. So, masabot nga sugo si Obispo Ignacio kay disipulo man siya ni Apostol Juan. So kay disipulo man siya ni Apostol Juan, subot ipasabot, probably masabot na to nga ordinado siya. Sugo po siya kay naordinahan man siya. Disciple good siya. So meaning, sugo man siya, so katuhuan ang iyang istorya. So, dili, bisan pagkatong kung tinuod nga gitampered to, bisag tampered to, maisip na to nga crime tong gibuhat niya nga pagtampered, pero dili nila ma-erase. Dili na to masupak nga tinuod yun nga gihinganlag Katolik ang iglesyang gisugdan ni Kristo. Okay, alang-alang di ta mutuo ni Obispo Ignacio nga sugo man po siya. Disipulo gud siya ni Apostol Juan. Mas dili ko mutuo kung si Felix Manalo kay wa may record nga tinuod gid siyang sugo. Kay kanang pag-ingon nga sugo si Felix Manalo, claim ra man na. Wala may ordinasyon nga gikan sa mga apostol. Kanang ila pong mga executive minister nawa samot. So, ila ra man ang claim. Pero ako sigurado jud ko nga sugo si Obispo Ignacio kay disciple of St. John gud siya. So unya masigurado jud ko nga nung sakto si Obispo Ignacio gawas nga disipulo siya ni Apostol Juan, sugo po siya. Tungod kay naamantay makita sa mga pamulong ni Kristo nga napamulong niya ang buot ipasabutan ng Katolik. Unsa may buot pasabutan ng word nga Katolik? Throughout all, for all nations, universal. Unsa may buot pasabutan ng word nga Katolik? For all nations. Universal nga buot ipasabot nga ang simbahan ni Kristo o iglesyang gisugdan ni Kristo, ang iyang nature, ang iyang kinaiya ipalukop dili kay sa Jerusalem lang, gibalhin magaling sentro sa Roma. So muna buot ipasabot nga ipakaylap unya mismo si Kristo nalitok gyud na niya ang ipasabot anang word nga Katolik. Kadtong niingon siya sa Marcos 11:17 nga, di ba, na suwat man na sa Old Testament, nalimot ko sa tong bersikulo iyang gikutlo, pero wala siya mo gamit og numero kay niadtong panahon na wala pa man mabutangi og chapter og verses sa mga obispo kanang Biblia. Kay nanulat ang mga apostol og mga propeta, wala man butangi nilag chapter og verse. Sa history ang gabutang og chapter og verse mga numero cardinal obispo ng Katoliko. Nalimot lang ko kinsa kayo to. Naman tay referensya ana. So panahon ni Kristo kung mukutlo siya kanang scripture sa Old Testament, walay numero kay wala pa man lagi mabutangin ni atong panahon na og chapter og verse. So mudritso ra siya quote nga na ako no sa daang testamento yang gipasabot nga ang balay kuno sa Dios balay nas pag-ampo. So but pasabot kanang building. Dayon ang duha man goy meaning anang balay sa Biblia. Balay nga building o kanang balay nga kanang katawhan. Nasa 1 Timoteo 3:15, bot ipasabot ang balay sa Dios, ang iglesia sa Dios. Bot pasabot ang katawhan sa Dios. So duhay bot pasabot anang balay, katawhan og building. So kung building, so mauna nga kanang building balay alampuanan mo nang niingon ng Ginoo nga ang balay sa Dios pagatawag og balay sa pag-ampo, kanang building balay mo sa pag-ampo. Dayon kung i-repair po na nato sa iglesia sa katawhan, katawhan sa pag-ampo. Di ba? Kay ang balay sa Dios kanang building balay mo na sa pag-ampo. Ang katawhan po kay balay mo po na balay sa Dios, iglesia sa Dios iglesia sa pag-ampo o katawhan sa pag-ampo. Kay ang katawhan ang iglesia mag-ampo man gyud sa Dios. Di ba? O katawhan sa pag-ampo. So mao na nga ang balay kuno sa Dios, si Kristo may gasulti ana, tawgon kuno balay sa pag-ampo o alang sa tanang kanasuran o for all nations. So si Kristo may galitok ana nga ang iglesia di ay tawgon pod og for all nations. Nga sa ato pa universal o Catholic, sa ato pa sakto si Obispo Ignacio. Na ganito'y pare nag-ingon nga ang gihimo ni Ignacio nga gitawag niya Catholic ang iglesia katuman nanto.
iyang gituman. Siya mo'y nahimong instrumento nga matuman tong giingon ni Kristo nga tawgon yung alang sa tanang kanasuran o for all nations. Kay ang distinguishing mark God sa kalainan sa Old Covenant religion o New Covenant, katong sa Old Covenant gitawag tog Jewish religion. Nganong gi-specify ang word nga Jewish kay para ras mga Hudiyo. Kung hintil ka wa kay apil isipon kang mahugaw. Sumao tong gitawag tong Old Covenant religion o Jewish religion kay para ras mga Hudiyo. Ang Christianity dili lang kay para sa Hudiyo, apil ang tanan. Mao ni rason nga gusto ni Kristo mao nay itawag sa iyang iglesia kay para mas tanan sa to pa for all nations o universal Catholic. Mao nang sakto ang imbento ni Ignacio nga pulong kung siya manggali ga imbento anang pulong nga Catholic, no? Nganong moingon kung siya manggani kay daghang kong nabasa nga mga komentary nga usara na ka speculation, usara na ka anggulo ng siya may ga-imbento. Oh, dito na gikuha sa suwat ni kung ako malimot kanang basa-basahon sa mga iglesia ni Kristo kisa tong paria nga nag-speculate siya nga si Obispo Ignacio mo nag-imbento kay nganong nakasulti siya na kay dito man sa sulat ni Ignacio niya nakita na pulunga, pero wala siya ebidensya ana nga si Ignacio mo'y gaona. Wa mo po na yung si Ignacio nga siya mo'y gaona anong pulunga. Oh, so si Edward Taylor da ito. Katong pare nga si Edward Taylor, nakaingon siya nga si Ignacio may ga-imbento kay sa sulat magud ni Ignacio unang nakita na. Oo. Murang niyon siya giimbento ni Obispo Ignacio. Pero sa mga sulat ni Ignacio, wala siya mag-ingon nga siya may ga-imbento. Mauna nga mahimugso ang laing speculation nga mo po'y akong nabasa sa mga historian uban maingon sila nga siguro natudluan na si Ignacio ana sa iyang teacher kinsa mayang teacher ni Apostol Juan, kay disciple man siya ni Apostol Juan unya ang iyang teacher teacher man niya si Juan, so masabot na to nga natudluan siguro siyang Juan nga Catholic ang iglesia mo nang iyang gigamit ng word Catholic kay gitudluan man siyang apostol. Nya si Juan lang walang niya masuwat sa Biblia kay mao na nga di na to makita sa Biblia kay si Apostol Pablo nag-ingon siya nga dili man kuno tanan na sulat iyang gipasabot sa 2 Tesalonica 2:15 ingon si Pablo barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo ninyo pinagigwali nga binaba o sulat. So dili lagi tanan na sulat. So kung wa may translation sa Biblia nga mabasa gyud ng pulong Catholic sa sulod, so muingon ta nga awa gyud nakalitok anang exact term nga Catholic diya sa Biblia mo nang di mabasa mo bitong nabitaw mga basahon nga muingon nga dili mabasa ang pulong Catholic sulod sa Biblia. O ang gipasabot ana sa translation nga dili na mabasa. Kay ako sa diing hisgutan ni kay kining mo cross-examining na sa the revealers gani kanang mga defenders sa Iglesia ni Kristo sa revealers na manggali kauban nila nga gusto nila paapilon ko diha pero wa pa ko'y panahon. Dayon dili pa pug ko kaayo sold sa ilang format no kay sila may control. So mainta tug kanang dili sila may gagama laing institution ba ilang control dili kay taka kuan kay ilang magong control mo nang dili kay ko ana mo atubang ko ana nila kanang fair gyud ba ana ay kanang dili bias nga kanang moderator or nginana dili kauban nila lahi mo kanang sana mo patunga o nang inana ang kining style sa mga iglesia ni Kristo mo questioning sa ilang mo cross-examine moingon din sila nga na may libro nag-ingon inyo man ning libro Katoliko man nga dili mabasa ang pulong Catholic sulod sa Biblia. Ang gipasabot ato kung pare mga gasulti ato referido po to sa translation nga dili na mabasa. Kay ilang man gud din kutlo tanawa ning mga CFD mabasa kuno ng pulong Catholic sulod sa Biblia. Oo. Unya na ipare nag-ingon nga dili mabasa. Sayon naman ang pagtubag ana.
katong pare gud nga nag-ingon nga dili mabasa, kaya ang Biblia nga iyang gipasabot dili magid mabasa, wa may translation nga nag-translate ka ng for all nations o throughout all, wala man hubara og pulong Katolik mo na nga sa iyang Biblia dili mabasa ng word nga Katolik. Pero ang ako mga kauban kay gakulik maglain-laing version sa Biblia. Oh, mga later translations bisan mga Protestante gigamit man gyud ang word Catholic. O nya kay mao man lagi sa argumentation god, sa apologetics god, kay ang mga CFD dili parehas og sistema sa pagdipinsa. Oh, ako dili nung kay ko particular anang litra por litra. Pero na ako'y mga kauban nga kuan yun kanang mugamit gyud sila anang argumento ha nga siyempre sa technique po na nila kay hindi man po dautan kay muana man gud akong ubang mga kauban nganong mugamit sila anang mga gihubad sa Protestante nga mabasa gyud ng word Catholic nganong mugamit sila ana kay mao man gyud style sa mga mensahero ron, mga pastor ministro, basta dili mabasa dili mo tuo. O na nga, na may mabasa kay na may ga-translate og Catholic mo nang dili pug ko kabasol sa mga depender nga Katoliko nga ilang panggamiton ng hubara. Katong pare nga nag-ingon nga dili mabasa kay sa iyang hubad sa Biblia di man mabasa. Di ba? Pero siguro ato na hinumdum ko na ako'y kauban dahil po nga taga-Osamis nga sa una diri siya gatrabaho sa Dipolog si Arnold Ramoso. Okay. Brad, kung makakita ka ani nga video, okay, ako nang i-credit nimo. Pasaylo ako nga ako kang gisgutan kay nakita mo ko sa imong video nga imo po ning gi-discuss. Nga kining mga depensor sa Iglesia ni Cristo gisabong na pod gi-contradict kuno ang sulti ni Father Darwin og kang Wendell. Nga kung sabton gyud ang tibok istorya dili man to kontradiksyon. Kay si Father Darwin katong gipangutana siya about Mateo 16:18 ba na nga mapasa ba diha Roman Catholic Church ang tubag ni Father Darwin ingon siya wala hinganli diha. Pero si Wendell katulad ilang gikutlo tong gigamit tong paraphrasing translation nga mabasa ng Roman Catholic Church. So nagsumpaki kuno si Wendell og si Father Darwin. Wala man na magsumpaki kay ang gipasabot ni Father Darwin sa translation man sa Biblia nga iyang gipasabot nga dili mabasa na. Kailain mag-translation. Matag translation, lahi iyang style sa paghubad. So, mo na nga. Katong kang Wendell, niya itong higayon na, iya mang gibasa itong paraphrasing, mo nang mabasa. Kay, sa debate nila, atong panahon na ni Ramil Parba, wala man sila balaod nga, dili pwede mo gamit o paraphrasing. Mabitong nabasa to ni Wendell kay wala siya badlungas moderator kay wala man sa rules nga dili pwede mo gamit og paraphrasing. So mo tong si Wendell iya tong gibasa mabasa gyud Roman Catholic Church kay allowed man sa ilang rules nga pwede mo gamit og bisang unsang hubad. So apil ang paraphrasing. So mo tong gibasa ni Wendell. Nya si Father pod simpre moingon siya nga wala hinganli diha. Kay ang Biblia nga iyang gigamit, wala mo po na gibutang dito sa Roman Catholic Church. So, ingon na, so wala mo na magsumpaki. Salamat kayo, Brad Arnold, nga imong giposto nga video kay para madugang po to sa akong explanation. Sa example ba, nga mingon na ba nga, pare ninyo, wa man, gaingon nga, mabasa na. Di man mabasa, pas ana pong pulong purgatorio, na may mga kauban akong si Ipdi nga na yung mga Latin translation kato si Gapo si Eugene pare believe kay ko mo kolekta ko mga translation ng mga Latin nga magbasa ng pulong purgatorium ila na kay mo manggoy gusto sa mga dili Katoliko god nga maingon nga basta di mabasa dili tuhuan mo nang na may mabasa di ipang basahon sa akong mga kauban. Pero ako dili kay ko particular anang litra por litra kay nganom di mabasa litra por litra pero gipasabot apil man ang gipasabot. Nehemias 8:8. Apil ang masabot. Ilang gisabot ang kasuguan mo nang nakasabot sila. So, para na ko inap na basta masabot. Di na kinahanglan litra por litra. Pero kay, di man po dautan. Kay, apil man na sa argumentation. Apil man na sa kanang pamaagi sa mga debate. Amo nang gipamasa sa akong mga kauban.
Langalang po nga, gihaguan na nila, ilalang yun ang gigastuan, yun ilag palit ang mga bersyon na, unya, di nila gamiton. Ako, nagkataon lang, di ko kagamit, anak, kaya wang po ko. Pobre man kay ko, di po ko mahilig og pamalit og referensya. Mao nang wala ko, ana, di ko kagamit, mao nang mo gamit lang yung logic, reasoning. So, more on, kuhan ko, kanang gipasabot. So, dili kay ko particular og litra por litra. Kaya unsa man nang mabasa litra por litra unya dili si Kristo may gatukod. Para sa nang iglesia ni Kristo. Mabasa lagi ngalan nila sa Biblia pero dili po si Kristo may gatukod. Kang Eliseo Soriano mabasa po iglesia sa Dios pero dili man si Kristo gatukod. Sa man nang litra unya di mo tunong. Ang tinuod nga iglesia bisan pag dili gamito ng ngalan nga iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios. Unya kay si Kristo may gatukod, iglesia sa Dios guna, iglesia ni Kristo guna bisan pagtawgon sa laing ngalan. Nalitan ako, ngalan ako Silbert. Unya ngalan ko sa akong amigo og laing ngalan. Press good ani, bisag kanang akong kanang description ako nga Veritas, kanang munay call sign ako, kanang radio call Veritas. Tungod ba kay gitawag po ko og Veritas kay akong mga amigo kasagaran labi tong naila ko nila sa radyo. Wala ko maila nila nga Silbert. Nga ako pong angga nickname Bobby. Dili Bobby ang ilang nailan ako. Kanang Bobby sa balay na mo na kay mo man ay angga nako. Pero sa mga followers nako nga tigpaminaw sa radyo, naila ko nila dili sa akong ngalan nga Silbert o Bobby. Naila ko nila as Veritas. So karon na may grupo sa mga tao nga Veritas ang ilang tawag nako. Tungod ba kay Veritas ang ilang tawag nako, dili ko si Silbert. Kay gitawag ko sa laing description o ngalan. Dili. Si Bobby kay mo man nickname nako. Si Silbert mo man first name gyud nako. Gingalan sa akong ginikanan. Si Silbert og si Bobby usa ra ka tawo o gitawag mo po siya Veritas. Usa ra po na ka tawo. Mao pod. Ang iglesia nga gisugdan ni Kristo sa Biblia lain-lain kay lain-lain ang pagtawag na piniling katawhan o piniling nasod Christians diha sa Book of Acts gitawag og iglesia sa mga balaan 1 Corinto 14:33 daghana iglesias Tesalonica, iglesias Corinto bisan nasa lain-lain ang pagtawag sa Biblia. Sa to pa ang iglesia ding isugdan ni Kristo pwede tawag-tawagon sa laing description nga mutunong rapod ang gipasabot. Sa ato pa kung gitawag siya ni Obispo Ignacio og Katolik, tungod kay makailapon. Gitawag siya Apostolik tungod kay ang unang mga sakop mga apostol. Gitawag siya Roman tungod kay ang sentro na nas Roma. Unya, biblical po ng paghimo og description. Mga timailhan na nasa Jeremias 31:21. Nya, ngano man nga ang mga obispo may magbutang og description, kay naman sila authority. Kana bitang kwarta na to, ang naay authority man mabutang og timaan, description, Central Bank, di ba? Kanang atong kwarta, kinsa may gabutang og mga timaan ana, di ba kanang Central Bank kay sila may authority sa kwarta. Dili man bisan kinsa. Nya kay ang authority sa mga apostol naman sa mga obispo through apostolic succession. So ang mga obispo may makabutang og description. Kanang gitawag og conciliar description of the church. Kay panahon sa mga apostol wala pa sila kagama og conciliar description. Kay kanang ilang pagtawag-tawag lain-lain, personal man na nilang kanang personal nilang pagsabot. Nga si Pablo nga nung gitawag niya iglesia ni Kristo kasi Kristo may katukod. Si Pablo gyapon tawag niya iglesia ni Kristo, gitawag niya iglesia sa Dios kay Dios po si Kristo. Then sa Dios po ang iglesia. Napoy gatawag og piniling katawhan o chosen people si Pedro. Nasa 1 Pedro 2:9 mo magaling napay grupo nga magtukod po grupo din gamiton po ng piniling nasod bisag dili si Kristo may gatukod. Nga kung ayuhon na tan-aw ang history kanang piniling katawhan katoliko ra man po na kay gitawag og Katolik tong gisugdan ni Kristo. Kanang sa panang gamit nila ron kanang CCF pod ni Peter Tanchi misleading man na kanang CCF ni Peter Tanchi misleading kay tanaw na kanang ilang description nga Christ Commission Fellowship. Gi-commission kuno ni Jesus Christ kanang ilang fellowship. Misleading ano man. Mao bago ng grupo ang gi-commission ni Jesus.
nga kanang CCF nagsugod na sa Pilipinas man na parehas man na sa Iglesia ni Cristo nagsugod sa Pilipinas, then ang nagsugod ana si Peter Tanchi. Walay record sa Biblia di mabasa, then bisan history dili mabasa nga si Kristo ga komisyon na anong grupo ha. Buot-buot ra na ni Peter Tanchi nga tungod kay gabasa sa Biblia, then lahi pud ang iyang total interpretation, wala sa Catholic din, wala po sa ubang grupo dugay, so nang wala siya moapid og laing grupo, naghimo siya og laing grupo kay ang iyang overall interpretation wala man sa existing nga mga grupo, mo nang naghimo siya og laing grupo. Pero dili si Kristo may ga-commission ana, siya ray ga-commission siya nga galingon tung but na hunaon. Ang tinuod nga gi-commission ni Jesus Christ mga apostol. Sige na ko nang balik-balikon gani, Juan 20:19-23. Ang tinuod nga gi-commission ni Jesus Christ mga apostol. Ingon siya, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Mga apostol. Tingali mo, ingon ka nga, mga apostol, walay labot na yung obispo. Maapil ang obispo kay mga obispo may successor. Oh, maubitaw nga, importante yun sa atong pagpangita sa tinuod nga, i-apil yun ng apostolic succession. Chain of command, chain of authority. Para sa gunaan ng Supreme Court, ang unang Chief Justice, kung mamatay, di ang musunod naman na yung mga seremonyas, ana, ang sunod, sumpay-sumpay na. So, doon ay succession. Ginawa ka succession of power. Sa presidente, mawapod, kinsa to'y unang presidente, kinsa mo sunod. Na, doon ay kanabang sumpay. Iyon na po. Ang mga apostol, sila'y una, gi-commission ni Jesus Christ. Unya, ang gitagaan niya authority, mo na po'y muhatag og authority, mo pandong, mo ordain. So, mo na, wa may laing relihiyon nga makapakitag historical evidence, katoliko raman. So, naa sa katoliko ang authority, naa sa mga obispo, kay sila may mga leader. So, sila may makabutang og mga description. Kanang gitawag og conciliar description of the church. So, ang naay authority, mutuman anang Jeremias 31:21 nga magbutang kunog description, mga obispo. Kay wala man mahimo sa mga apostol silang panahon. Oh, sa ilang panahon, igo naman sila moingon nga, Iglesia ni Cristo ni, kay si Kristong gatukod. Oh, napoy moingon, Iglesia sa Dios. Napoy moingon nga, Iglesia sa mga balaan. Si Pablo gihapon, unang Korinto 14:33. Si Pablo, manggali, lain-lain ang iyang pag-describe. Iglesia sa mga balaan, unang Korinto 14:33. Kanang sa Book of Acts, gitawag og Christians. Oh, lain-lain. Kaya wala pa man sila ka himo og conciliar description of the church. Unsa man ang conciliar? Kana bang description o katawagan sa iglesia nga resulta og meeting? Kana bang ilang gidesisyonan nga moingon ang grupo nga kini sa kining ngalana o description na tawgon ng simbahan? Wala na mahimo sa mga apostol. Kinsa may nakahimuan ng conciliar description? Kanang One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Dito na gi-assemble sa First Vatican Council. Oh. Pero sa wa pa na ma-symbol, tagsa-tagsa na nga gi-provide. Kaya ka na mag-assemble ko ka, pero saan nang mag-assemble ka og sakyanan, dabi na kung dili dahil kadaghag kwarta, di hinahinayon man nimo na. Oh, hinahinayon nimo palit sa kag simento or nabang kahoy or atop, hinahinayon nimo. Pug makumpleto na imong materialis, ayha nimo i-assemble, ayha na din ka maghimog balay inana o sa sasakyanan ningon na pod mo na ang description pod sa iglesia inana man pod gi-assemble man na kay wala man na magdungan kay kanang Catholic gani sa unang siglo gipasabot na pero sa depende sa translation sa Biblia kay na may Biblia nga di nato mabasa ng pulong Catholic mo nang naipare mo ingon nga dili na mabasa pero kung tanaw na to ang mga ulahing hubad ilang mang gi-translate og Catholic mo nang naputay mabasa. Diba? Pero strictly speaking, kanang mangutana god pers atong pangutana ni Ramil Parba ni Windel nga niingon siya nga asa mabasa One Holy Catholic Apostolic Roman Church o Roman Catholic Church sa Biblia. Kung sabton good ang pangutana ni Ramil Parba. Kung atong gamiton ba nga ang reality ba
misnomer man na nga question. Nga naman. Kay kung si Windel mukutlo og kadtong translation na nga mabasa gud. Ulahin naman to nga translation. Human naman ang First Vatican Council mo nang gi-translate dito Roman Catholic Church. Pero kung ang pangutana asa mabasa sa Biblia nga i-repair yun atong karaan bagid ba nga tong imbot pasabot i-repair na to, itumbok na to sa yan tong tuiga. Oh. Mayong kag asa mabasa sa Biblia Roman Catholic Church. So, mayong kag Biblia sa ato pa unang siglo kay katong mga unang nga sinulat before pa sa unang siglo katong mga BC pa. Pero kung mayong tag Biblia nanulat ang mga apostol mga humantong pagkabanhaw naman to ni Kristo ba or basta yun na mga 40 AD na kapin 50 AD nanulat ang mga apostol pero wala pa gali na makanonize, wala pa mapili unsay ibutang sa New Testament canon, unsay pila ka libro ang old kay ang Jewish canon gali duhaman Palestinian o Alexandrian. Ang Alexandrian mo to 46 books. Then ang Palestinian kulag 7 ka libro. Muna mo yung kag 39. Unya ang buot nga unsay i-appeal gyud sa atong Bible canon sa Old Testament ang Alexandrian. So to pa appeal tong Macabeo, inana nga 46 mo na nga mutakto yung 73 books. Katoliko may buot ana mo na conciliar declaration. Gi-canonize na sa Council of Rome 382 AD nga 46 ang Old, ang New Testament 27. So mao na. Then sa first century kung mangutana ka nga asa mabasa sa Biblia nga katog yung gipanulat sa mga apostol sa unang siglo o sa ilang panahon, si Ramil Parba kung mangutana siya gingunan na bisan pag dili si Ramil, bisan pag abadista o dili katoliko, misnomer man na siya nga question nga naman. Nganong basahon man na niya itong unang siglo nga mga sinulat nga wala pa man na mahimo ng description nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church kanang pag-asimbol na ba? Sigurado gyud nga dili gyud na mabasa kay hibalo man sila nga na-asimbol ng description na nga conciliar description of the church. First Vatican Council, kanus aman itong First Vatican Council 1870. So kung dawato nimo dili nimo ingnon nga misnomer o dili ang nga ipangutana kung imong i-grant nga tubagon nimo na bisag misnomer nganong pangitaon man ng description na sa panahon nga wa pa na mahimo. Pas ba nako niadtong 1970 gitawag kog Silbert kay mo man ginay gingalan sa akong ginikanan Silbert. Niadtong 1970 Silbert pagyud ako ngalan. Wala pa ng Veritas nga description ako. Wala pa gali ng Bobby niadtong 1970 kaysa akong nahibaw-an sa akong ginikanan mga 5 years old na kuno kong gitawag og Bobby as my nickname. Ambot og sakto ba na? Karon. So karon kailan na muna ako nga ako si Silbert, then Bobby pud akong angga, then akong Radio Call Veritas. Karon, pwede ba si Ramil Parba mo mangutana nako? Asa mabasa Veritas, kanang ngalan nimong Veritas. Niadtong 1970 nga gitawag kag Veritas. Pwede ba na ipangutana ni Ramil Parba nako? Veritas, kay gitawag mo kag Veritas. B. Asa mabasa niadtong 1970 unsa nga record sa 1970 nga gitawag kag Veritas? Dili gyud na mabasa kay wala pa makutawag kag Veritas niadtong panahon na. Di ba? Mao nay kanang moingon ba nga asa mabasa One Holy Catholic Apostolic Roman Church sa Biblia unsa ang pagbasa na nga wala pa man nahitabo ang First Vatican Council atong higayon na. Then tingali mo ingon ka og naay mga pirti kay mo musungag-sungag nga mga depensor sa iglesia or bisag dili iglesia ni Kristo. Mayon sila nga, si Veritas na ingon nga di gyud na mabasa kay wa pa goy 1870 atong panahon. Pero mga ubang si FD, basa man si Windel, basa Di basa sila kay na may translation nga mabasa na.
mao nang tubaga na. Pero kung ayuhon nimo balanse, dili na ang ipangutana kay ang imong pangutana nagtumbok man panahon sa mga apostol. Nga wala pa man tong First Vatican Council sa ilang panahon. Pero ako mga kauban, makabasa na kay na may mga translation ron nga mabasa, mo nang ilang ipangbasa. So, mao ba na mga viewers aning video? O bisag ka ng mga dili katoliko magtanaw ani pag-undang na mo anang inyong style mangutana nga pangitao ninyo ang hitabo 1870 kay 1870 man to na symbol tong kumpleto nga description o tibuok description ambot og madugangan pa ba naglain di naman siguro no murag final na tong sa First Vatican Council nga gi-appeal ng Roman pero na daytoy ubang mga Katoliko nga dili mo gamit anang pulong Roman ang ilang dipinsahan kanarang Catholic Apostolic Holy Catholic Apostolic sino upat one Holy Catholic Apostolic dili nila i-appeal ang Roman kanang mga CFD nga dili nila i-appeal ang Roman o mga Katoliko nga dili nila i-appeal ang Roman ilan nang gibase sa Nicene Creed lang kaysa Nicene Creed god wala pa man butang Roman ang mga description sa simbahan kana pa mang one Holy Catholic Apostolic sa kay katong apostolic sa Council of Nicaea man na 325 so mauna nga pananglit dunay dili Katoliko mo ingon po nganong naman ng Roman nga danaw sa Nicene Creed wala man ng Roman one Holy Catholic Apostolic naman dili nimo pwede pangitaon ng Roman sa Council of Nicaea o sa Nicene Creed kay wala pa man tong Council of Trent nga gitawag og Roman gibutang og description nga Roman ng iglesia so dili pwede pangitaon ng pulong Roman panahon sa 325 AD kay sa 325 AD ag apostolic pa man mo nahimo ato na description so mao na nga one Holy Catholic Apostolic muna sa Nicene Creed pero sa Council of Trent 1546 gidugangan man nag-Roman nga but ipasabot ang sentro na sa Roma imbis Jerusalem na sa Roma so gidugangan siya Roman mao na nga kung ang creed mo atong gamiton pero wala man po but na abay creed kanang sana Tridentine Creed siguro kung na Tridentine Creed so maapil na ng Roman kay yatong 1546 man na describe siya Roman ang iglesia so mao na nga Roman na po siya muna nga kanang mga libro kanang dili tuhuan sa mga dili Katoliko kanang encyclopedia Grolier o guban pang mga standard references kay ang ilang tuhuan ra gyud kuno kanang naara sa Biblia o wala sa Biblia dili kuno tinuod inconsistent pa na sila kay actually pagkadaghang gituhuan nila nga wala po sa Biblia ang Grolier ang unsa pa na International Encyclopedia ug uban pang mga libro standard references nganong ibutang nila nga Roman Catholic Church sama sa The New Book of Knowledge kay kanang mga libro hagod na publish human na ang First Vatican Council kanu sa among tong First Vatican Council 1870 unya kanang atong mga publishers ron kanang mga printing press na to naa naman na kanang mga yan ang mga tuiga so meaning kanang mga encyclopedia na to ron after 1870 nakabalo na sila ang mga writer anong mga libro kabalo na nga ang iglesia ni Kristong tinuod ang iglesia sa Dios nga tinuod nabutangan nag-description nga one Holy Catholic Apostolic Roman Church mao na nga sa ilang mga libro ibutang na nila na kay gibutangan man gani ang Grolier ang New Book of Knowledge ug uban pang mga libro nga muingon nga Catholic na Roman Catholic na sila mo'y nagsunod sa historical evidence kay nahitabo man yun na gani takdo gyud gibalita gyud anang mga libro ha ang sangputanan
ang katumanan sa Jeremias 31:21 nga magbutang og mga description. Oh. So, bali ni saksi lang ang mga standard references. Oh. Ilang gitudlo, gibutyag, gibalita nga natuman yun ng Jeremias 31:21 nga ang dalan kuno butang ng mga description. Dalan kinsa man ang dalan sa atong pagtuo si Kristo. Ang iyang iglesia dalan pod kay iya mang lawas. Muna gibutang ng description sa mga naay authority, mga obispo. Para matuman ang Jeremias 31:21 moto na kumplito na symbol sa mga obispo ang conciliar description of the church. 1870, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Niya itong 1870. Sa ato pa, ang mga history books na awahin na research og nahimo, nakabalo na. Nga, uy, ang Iglesia ni Cristo, gitawag man itong Catholic. Then, gi-assemble tanan ang mga description kanang Catholic, Apostolic, Roman, o gi-assemble man na sa 1870. Sa ato pa, ang Iglesia ni Cristo, mauna ni iyang description ron. Pwede gali gamiton po itong kanang bersikulo gamiton sa piniling nasod, kanang sa pinadayag nga bag-ungalan. Okay. Actually, kanang bag-ungalan gud sa pinadayag, broad man na, symbolikal man na, kay kanang Book of Revelation, Book of Symbols. Kanang bag-ungalan diha, broad ang gimin ana. Pwede na nato itumbok sa New Covenant o bag-ong kasabutan. Then, bag-ong tuluhuan, kay katong daang tuluhuan, Judaism man to. Broad na. Pero ang kanang piniling nasod, ilamang yun ang itumbok nga ang bag-ungalan kuno Tatay Paulino Agapay. Pastilan. Para lang yun mo justify sa ilang grupo nga awahin na natukod. Bag mo ko na yung bag-ungalan ni Kristo. Pero dili na, ika na ganing woman sa Book of Revelation. Ang sabot sa mga Protestante anang woman, babae sa Revelation 12, church ramang kono. Dili man nila i-appeal nga gasimbolo po na ni Maria kanang woman diha. Nga naman, kung basahon nimo ng Revelation 12, 1-5, kanang babae ko nun, nanganak batang lalaki nga maghari, but pasabot si Jesus Christ, sa ito pa, kanang babae diha, gasimbolo po na ni Maria, dili lang kay sa simbahan. Kay kanang pagsimbolo sa babae nga iglesia, dito musupak, kay gamit po ng San Pablo, kanang word woman, diyan si Kristo. Si Kristo, iyang gigamit ng word woman, pagtawag siyang nanay nga si Mary. Babae. O, di ba? Sa Juan 2. O, sumaw na nga. Kanang babae diya sa Revelation 12, sayop ang protestante kung ilarang isimbolo sa simbahan kay gitawag og babae. Sakto sila, pero kulang. Kay gasimbolo po na ni Maria, kay si Kristo God, iya kung gitawag og woman niyang nanay. Oh, then, klaro yun kay ang babae po kuno diha, nanganak kuno naglalaki nga maghari sa ng karasuan. Si Kristo man, kaysa man ang babae nga nanganak og ni Kristo, si Maria. So, apil si Maria. Dili lang kay iglesia ang ipasabot anong babae. Oh. So, kana pong bag-ungalan diha, ako na lang po nang i-apil kay sige lang yun may debate aning piniling nasod anong bag-ungalan kuno, bag-ungalan diha sa Revelation. Nga, ang gipasabot, broad symbol man na, daghang gipasabot anong bag-ong name, pasabot bag-ong kasabutan. Si Pedro gani bag-o na iyangan, gikan sa pagkasimon gitawag og Pedro, si Saul po gitawag og Pablo. Mo na diha. Then sa Hebrehanon 6:1 giingon po diha, pabiyaan ang unang tuluhuan mahitungod ni Kristo. Ang but ipasabot ana, dili but pasabot nga biyaan ang Christianity. Kadtong unang tuluhuan mahitungod ni Kristo, katong iyang Jewish practice kay wa man moani si Kristo sa pagguba sa balaod ni Moises. Niyan hisa aron pagtuman. Sa pa, katong Jewish religion, katong nga covenant, tumanon to sa iyang termino. So si Kristo ug ang iyang pamilya, Hudiyo man, sakop man sa Jewish religion mo nang dili nato malikayan nga naay mga bersikulo sa Biblia nga gabantay sa Sabado, di lang gali sa Sabado, pista pod ga si Kristo tig-apil og pista kay mo man na ang religion nila sa before sa Christianity. Kay ang Christianity, gisugdan na ni Kristo hinahinay, pero sawa pa siya namatay, gipangrespeto man yun na niya mga Jewish custom. Mo apil gud sa pista, dayon mo apil po siya sinagoga, dayon sa Ilong Sabado, magwali, o yun na. Pero sa New Testament, kinahanglan, aware ta, mga Sabadista, dapat maminawan ni, makahibaluan ni nga, sa New Testament, naanay hinay-hinay nga mga kausaban na. Kana lang Sabat o kloni.
Di lang na ako na-explain kay musamot kataas niya akong video. Kana lang Sabat. Si Kristo gahinay-hinay nagpang-usab ana. Unsa una pagtuman kay sa Old Testament stricto man na di ka kalungag makalapas ka patyon pero sa kang Kristo dili na inana so gahinay-hinay na dayon ka ng pagbalhin sa adlaw sa solemnity ang gatiwas ana iyan ng simbahan pinagig council pinagi pog mga sugo sama nila ni Obispo Ignacio sa mga sinulat nila disipulo man na ni Apostol Juan nga nag-ingon nga Lord's Day na nya mo corroborate po na sa gisulti ni Juan kay naggamit po siya word nga Lord's Day sa Revelation 1:10. Yung mga protestante po kanang Domingo giklaro gyud sa Living Bible gitawag og Lord's Day sa 1 Corinto 16:2. So, undangan sa nato na kay taas po ni kayo magisiguto po kog Sabat ani. So balik ta aning niya. Sumaw na. So karon no mga igsoon so ato namang na establish ang unang bersyon sa atong pagtubag no nga wala man to gi-pronounce sa moderator nga tampered kanang pag-ingon nga tampered katong gigamit ni Windel komentaryo ra na sa mga Iglesia ni Cristo nga sa YouTube gibutang nila nya ila pong gikulor-kuluran dito nga murag tampered yun pero pagbasa sa moderator atong debatiya dili biya ingon nato so muna nga ang usa sa speculation ako ato nga revise to lahi tong kang Parba o kang Windel kay katong kang Windel revise edition so mao to nga na ano may ga-translate og ingon nato nya sa ilang debate pwede pod mo gamit og paraphrase mo nang gibasa ni Windel mao tong gibasa ni Windel pero sa ako nang giingon ka ganina ang ikaduhang bersyon sa atong pagtubag bisan pag gitampered to ang gipangpasabot atong mga pulonga mo takdo gihapon kay naay mosaksi ang history nga ang iglesia nga gisugla ni Kristo gitawag og Catholic, gitawag og Apostolic, gitawag og Roman sa Council of Trent, gi-assemble na First Vatican Council. Tinuod ba nang nahitabo? Tinuod. Mao na nga kung dunay ill mind, kung dunay maot nga panghuna-huna ang gatampered ato ang iyang sayop dili makaguba sa kamatuoran nga ang iglesia ni Kristong tinuod ang iglesia sa Dios nga tinuod gitawag o makita gid sa history nga gitawag sa Catholic, gitawag sa Apostolic, gitawag sa Roman sa Council of Trent 1546 o gi-assemble First Vatican Council dokumentado na pamasamasahon mangalinan nila silang ministro so sa laktod kung tinuod nga tampered tong Biblia ang gigamit to Windel, ang ato lang i-condemn ang gahimo sa pagtampered. Kay kanang word tampered good maot man kuna paminahon kay mo man gamit-gamiton gud sa mga kanang mo falsificate kay mga document kan mga nana. So dili na maayo na. So kung dunay ga-tampered ato, siya rin na sayo. Pero katong iyang gitampered ang mga meaning ato tinuod to kay tinuod man gyud nga Catholic ang gitukod ni Kristo tinuod pod nga Apostolic tinuod pod nga Roman kay ang sinto nas Roma di ba unya biblical pod ang pagbutang og description nasa Jeremias 31:21 di ba so ingon ani kung tinuod nga tampered tong Biblia ang gigamit to Windel dili sa akong kaugalingon hadi ko moingon kay wa to madeklara sa moderator nga tampered. So, munang makaingon ko, revise lang to. Motong dili pareha sa kang Ramil Parba nga confraternity. So, kaysa pag revise God, pwede man ka mag-usap. Pwede man ka mag-usap kung mag-revise ka. So, wala man to ma-declare atong debatiha sa moderator nga tampered mo nang so lusot ang atong argumento nga revise edition to. Gawas og naay ebidensya sila nga tampered yun. Pero kung tampered man, so ingno na to nga nasayop ang CFD. kung tampered man ganito. Pero di ta ka-pinpoint kasi Windel way ka-tampered or kinsa man galing ka-tampered. Pero wala lagi madeklara atong debatiha kay ang moderator wala mo ingon nga tampered. Oo. Pero kung tampered man, so ang gahimo sa pag-tampered mo rin atong ikondena. Ako dili ko mo dipinsa kay dili gid maayo nang mag-tampered ta, di ba? Pero dili bot pasabot nga tungod kay nasayop tong ka-tampered o ga limbungan siya
Unya, madili na tinuod nga Catholic, Apostolic, Roman Church ang simbahan nga gitukod ni Kristo nga. Mao man ay makita sa history nya nga apil ra bang history sa basihan. Read the history books and see. Living Bible Translation, Hub 88. Bisan pagaling wala ng Living Bible. Bisag common sense lang ba? No? Kay dili man gud litra por litra ang tanan. Bisan sa kanang itong philosophical reasoning, no? Nga unsa man nimo pagpiho nga kanang imong iglesia tukod yun ng Kristo. Di mo tan-aw man yung kag-history. Bisag wala pa ng Living Bible nga Hub 88. Common sense gyud nga usa sa basihan nato pagpiho nga tinuod ba gyud na nga panghitabo, tinuod ba gyud ng istorya, history gyud. Ay si Kristo nagtukod sa iglesia unya unang siglo. So mao na nga history man dayon imong tan-aw, oy kining grupo kanus aman ni gasugot. Unang siglo yun. Di mauning tinuod. Kini 1914, dili na tinuod. 1984, o 1872, 1854, Orthodox. Awahin na. Baptist, o gunsa na mga 1830 Mormons, awahin na. History naman na. Kaya na, documented man na. So, mauna mga igsuon nga kuan. So, duha ka anggulo ang atong gisudlan. Una, gigamit na to tong anggulo nga dili to tampered kay revised to. O kung tinuod mangali nga tampered, sayop ba pud na kanang One Holy Catholic Apostolic Roman Church nga tinuod man gyud na nga nabutangan mag description ang simbahan nga gisugdan ni Kristo anang mga description na. Nga dili pod bawal kay gani mando man na Jeremias 31:21 nga magbutang og mga description para dili mapiki. Kay kung dili magbutang og description ang mga obispo, maparihas anang kwarta na to. Nga na may mga mangupya og kwarta, na may mga maghimo og fake money. Di luoy kay mga tao magsige lang og gamit og kwarta nga fake. Kay wala man butangig timailhan sa Central Bank unsay piki unsay dili. Di kaguliyang dagway ta, di dagway pwede na no nga. Ug wala timailhan ng kwarta na to, di na ta ka-identify fake ba nagdili. Di ba? So mauna nga kung magsalig lang ka ng description nga iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, wa naman tay lalis ana kay mo man ang dalan kay si Kristo gud ang dalan din. Ang iyang iglesia, iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo. So, dalan ng iglesia. Dili na siya igo. Kay Jeremias 31:21, magbutang pag yung mga timailhan o description. Kinsa may butang, ang naay authority. Sama sa Central Bank, sila may mubutang kay sila may naay authority. Mga obispo, sila po'y mubutang kay sila may nakasunod sa authority sa mga apostol. So mo na purpose nga nung magbutang og description para dili ta mapiki. Magbutang bag ilhanan ang mga authority. Nya kana pong dalan nga literal kung permiro pa nimog agi anang dalana unya mahadlo ka og inigbalik nimo di ka katunong labi nag naay mga laing dalan. Subutangan man nimong ilhanan gyud. Magtimaan man ka akin nimo ni akong timaan nga mauning dalana akong giagian. Ingon na. So ingon na ni. Kung tinuod manggali nga tampered to, bisan pag tampered ato, ang ato lang i-condemn ang gahimo ato. Kay dili man gyud maayo nang mag-tampered ta, di ba? Pero dili but pasabot nga ang iyang gitampered nga mga pulong dili tinuod. Kay tinuod man gyud nga ang iglesia ni Kristo Catholic. Gitawag og Catholic si Kristo pod ingon tawag kun og alang sa tanang kanasuran. Tinuod pod nga apostolic kay nagsugod sa mga panahon sa apostol. Tinuod pod nga Roman kay ibutangan man sa description nga Roman sa Council of Trent. Dayon isa pa. Mao na. Then ang pag-assemble First Vatican Council. So pag human sa First Vatican Council, natural, ma-picture na dayon nato, makahuna-huna din ta na ang mga history books ani, mabutang na gina nila.
Kay human naman ang First Vatican Council. Mao na nga nung gitawag sa Grolier og Catholic ang gitukod ni Kristo kay balo naman ang Grolier nga gitawag gyud og Catholic ni Obispo Ignacio ang iglesyang gisugdan ni Kristo. Di ba? Nganong ang New Book of Knowledge, Roman Catholic Church. Oh. Nganong sakto ang New Book of Knowledge kay na naman siya reference makutluan ang First Vatican Council nga, First Vatican Council gi-asimbol man na nga ang Iglesia ni Cristo gi-asimbol ang iyang conciliar description, one holy Catholic Apostolic Roman Church. Apil man ng Roman. So gi-apil sa New Book of Knowledge. Dahil pwede po himo niyang reference tong Council of Trent. Kay mo man yun na ang pagkuan na to. O yun na maunang mabasa na sa mga ubang mga referensya kay naa na may ebidensya katong Council of Trent. Una nga kanang mga dili Katoliko nga magsigig yaga-yagaan ng sigig yamid anang Grolier, Google, apil pa ng Google pag yun. Ang importante mag-Google ba na, may encyclopedia pa na o unsa pa nang referensyada. Ang importante, unsa ka tinuod ng giistorya. Dili kay tungod kay encyclopedia, di na kamutuo. Nya na may tinuod, ana. O bitong gi-publish na. Di ba? Mga igsoon. So, din na ako'y ginahuna nga i-apil unta nako, ayahan nako ni siya tapuson. Kay kining mauna-unaan ako to parang makumplito ganyan atong video ron. Okay. So mauna mga igsoon nga kining issue mahitungod sa tampered. Kung matinuod manggali ng tampered, maoray i-condemn na to. Pero sa senaryo nga gipakita, dili gyud ko kaingon nga tampered to. Gawas og na ay tangible evidence nga makita. Ingon na. So ingon na. Og kung tampered man ganing, akong balikon sa pag-ingon, dili buot ipasabot nga maapil og kasayop nga dili di ay Catholic, dili di ay Apostolic, dili di ay Roman. So to pa imong sana imo di ang nigar ang historical evidence. Tungod lang kay naitaw nga katong mga pulo nga gitampered niya sa usa ka hubad sa Biblia. So ingno lang nato ang nasayop ang gatampered. Dili ang mensahe anang description na, di ba? Di ba? So kung naay gatampered ato, dili sa inabugado di ta katumbok ni Windel kay wata ebidensya. Ay igo ra siyang gabasa. Di ba? So kung kinsa manggali gatampered ato, kung tampered manggaling to, siya ray pakasada. Kay ang pare wa gatudlo niya nga himuon niya to. Di ba? O mga hubad gali nga standards Katoliko ron wala man na, di ba? Sa Biblia ang Katoliko ron nga ipanggamit wala man na, di ba? Akong Biblia wala na. So muna. So kung tinuod nga gitampered to, ang pagkasad-on na to ang gatampered. Ayaw i-appeal ang mensahe anang One Holy Catholic Apostolic Roman Church kay tinuod na nga historical evidence ana nga ang Iglesia ni Kristo gitawag og Catholic, gitawag og Apostolic, gitawag og Roman, gi-assemble First Vatican Council. Na historical evidence ito pa tinuod na. History God. Di na tinuod ang history. Gaso kung nahuna lang, walay historical nga fact. Di ba? Pero kung nasa iglesia po, sa 12 ka apostol, nga, tungod ba kay gibuhat si Judas nga, sayop, mo ingon lang din ka di tinuod tong iyang grupo nga si Kristo may gatukod, tungod sa iyang sayop. Dili. Kung ang membro sa Katoliko masiip di man o bisan kinsang Katoliko bisan pagpare, bisan pag-obispo, bisan pag-Santo Papa, masayop, ayaw i-dalahig ang tibok simbahan. Ayaw i-apil ang mga pagtulunan sa simbahan. Kay kung tinuod to nga tampered yun, dili pagtulunan sa Katoliko nga mag-tampered ta.
Usan na sa mga sayups tao. Sayups tao. Pero sa pagtapos anang isyuha mga igsoon mayong ko. Sana dili ta magpataka ba og hinanali day hunahuna ba. Kuha ta ebidensya kay sa korte dili na pwede. No, kanang mo akusar ta nya way ebidensya. Dili na maghimpos, ma-dismiss ng kaso ana, no? Katong ilang ingon nga tampered sa YouTube ra to. Ang mo deklarag tampered ato hinugong atong debatiha ang moderator gyud. Okay. Og na tampered man ganing ayaw gi-appeal nga sayop ng katong gitampered. Anong sayop man tong gitampered nga tinuod mo tong nahitabo nga ang iglesia nga gisugda ni Kristo gitawag og Catholic, gitawag og Apostolic, gitawag og Roman Council of Trent, gi-assemble First Vatican Council, di na tinuod. Tungod kay kanang description na tampered ana atong translasyonas Biblia. Ang sayop katong gatampered. Pero ang mga pulong nga iyang gitampered di na sayop. Pas ba nako? Ay kung ingna ang akong tibok pagkatao sayop. Nabugoy na himong sakto para nang mag-share ko sa akong pagtuo. Pero kung naay mga wa nako mahimo nga angay nako buhaton diha ko na sayop. Oh. Pananglit sa Katoliko ko kinahanglan mo simba jud ko Domingo kay mo man jud na among silbing kay among ang solemnity sa Sabat gikan sa Sabado na mas Domingo. So obligado jud ko mo simba jud Domingo. Kung di ko kasimbag Domingo sayop na ko na. Di ba? Pero dili ko sayop kung manalipod ko aning relihiyon na kay original man eh. Minyo na ko. Kung magmatinud-anon ko sa akong asawa, wala ko masayop diha. Pero kung maibog kong laing babae rin, manguyab kong laing babae, sayop ko diha. So katong issue sa tampered, kung tinuod man galing to, ang gatampered mo atong pakasaypon, ayaw pakasay pa ang doktrina sa Katoliko, kay ang Katoliko wa magdoktrina og pagtampered. Pero anang mga sa prisuhan, daghan man Katoliko da kay mo may daghan. Ayaw pasangin nila ang relihiyong Katoliko anang gihimo nilang dawtan, mo nang nga priso sila. Wa sila tudlo is pare ana. Ingon na lang. So, mao na no mga igsoon gibalik-balik na gyud ako na murag tag rosaryo ani ron nga balik-balik. Anyway, ato po ning kining prerogative. O sorry lang kung mura mo giburingan kay gibalik-balik nako. Pero kita mga Katoliko wad-o na to nang maburing ta. Kay kung atong ipatigbabaw ng maburing ta, di na ta mo simba kay gibalik-balik rin ng pare da sulod sa simbahan. Balik-balik ra pod cycle ng mga ebanghelyo. Balik-balik ra. Di na ta mo tambong misa kay gibalik-balik. Di na ta magrosaryo kay balik-balik. Di na ta mo mubasag Biblia kay humana na to basag Biblia. Boring na balik-balikon. Di na pwede. Then mga igsoon atong tiwason ning video. Then og unsay atong ika-komentaryo ato lang i-post pod no mga igsoon. Boy no mga igsoon, kato lang. Hinoon katong sa tampered, di na kuan po kay ako lang tong nga gigamit nga ganiha para po nga awareness lang po ba ilabi na nga karong panahon na. Tinuod man tong giingon ni Brad Silbert nga do na gyud pag-revise unya dunay changes sa mga wording nya mo lagi kini gi-revise ni mo na nga bantayanan gyud gihapon mga igsoon may gala. Labi na kining mga bag-o karon nga mga So sa man nato pagbantay ana nga may kalainan ka sa kuan pag-revise. Drao. Na yung mga changes mo na nga bantayan nandiyo kini mga latest yun nga mga gipang revise ken di lang ingon nga changes. Okay. Sige. Daghang salamat Brad Douglas. Karon kay wa pa man muslod diri si kuan Brad Edgar Luciano. Alin na tayo balik na nato si Brad Okay, ay mo katingalak pag-play nako nga do na to nilukso. Ako na tong gikat kay kining video ha, dili man ni ag full video. Kung gusto mo mutan-aw ang full video ani, pangitaa lang ninyo sa link sa
sa DXKD sa ilang Facebook. Oh, kay kini akong video gikat na ni nako. Mukat ko kung ang akong mga i-post ang specific lang nga topic nga gusto na kong ipahibalo ninyo mo akong i-share. Ako nang prerogative kay ako may ga-edit ani. Pero kung debate pa ni one in one, dili gyud ako naputlon kay mauwaw ko ta, no. Mo nang kita mo sa akong mga gi-upload nga mga debate, kompleto gyud na, ha. Pero mga ingon ani nga mga dialogue sa mga radio, taas man gud na. Mo na nga siyempre unsay gituhuan nako nga dapat na akong i-share, mora pud to akong mo nang pangputlon-putlon ako, no. Okay. Siyempre, kung atong ibutang pa po itong uban nga wa man ta mutuo ato katong gisulti sa ubang reliyon, mo nang di na to ibutang. Sila na po mubutang ana sa ilang mga video kung para nila sakto sila. Mo na ay mo ka tingala kay basig mo ingon mo nga unsa man ang video ni Veritas giputol-putol mo na. Giputol nako kay katong uban nga paminon nako di na to necessary kay wala mi mutuo ato. Pero kung debate gyud kapinmahanay i-appeal gyud nako ng opponent kay kung mo upload kag video nya debate o nya imo ra pong tingog madungog di na debate monolog na di ba kay ang debate duha man gyud ka-side pero kini yung ani nga dialogo ang program dayon gusto nako nga ang katurang punto nako mo akong i-publish mo nang akong putlon putlon unya mo na nga kung di ko malimot kung gusto mo mangita sa full video gyud ibutang ra nako sa link kanang sa akong description ibutang ra nako ingon ana ginana kay pull-an na gali ng uban mong tanaw sa akong video agis katag-as na kung ako po yung i-play tanan samot kataas akong video so mao na nga kung gusto mo tanaw sa tibuok gyud giun sa pag-react kaning akong gipamahayag aning video gusto mo tanaw tanawan ninyo dito sa Facebook sa DXKD kay sa DXKD man Diyan kung mabutang nako ang link sa full video i-click lang ng link diha nga akong ibutang sa description so mao na mga nigsun ako nang iklaro sa inyo kay pasig mo ingon mo nga bias ko depende na sa akong i-upload nga video mao na nga sa description sa title kung ang ako ara moy akong gi-highlight. So, ang akong ibutang dito na, Veritas 899 clip. Butangan nyo na iklaro yun clip. Kaya kung debate, dapat madungog yun ang pika side. So, mao na mga kabantay mo, ako mong klarohon na, basta debate ang subject, debate, tibuok video gina akong ipadungog ninyo ang akong pamahayag o pamahayag sa akong opponent o kalaban. Pero kung inani lang, ang inani nga putulon ako kay gusto nako nga katurang punto nga gusto nako madungog ninyo nga akong gituhuan mora po na din sa description makita mo po ninyo nga kini Veritas clip yun na pero debate ako yung i-upload tanan madungog yun tanan okay so mao na din atong padayon sa ni kay na ako'y mga pamulong ani nga gusto na ko madungog sa ninyo og appeal aning video Dilakaw na. Brad Silbert, ikaw pala yon sa itong gamayng oras na. Okay, ani lang no kay matag usa nato na magyutay katungod nga upasibaw no paambit sa atong magtagsatag sa kapagtuo. Ang nakanindot lang dili ta mag-away no na ipagrespeto. Sa ako lang yun nga kung mo establish jud kog truth jud mahitungod sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Una akong gilantaw diha tan-awon kung gisaad ba ni Kristo nga magpadayon Magpadayon. Nakita man gud nako nga magpadayon kay gisaaran man niya nga bisan hanggang sa impierno dili makaguba. Lucas 1:33 dili matapos so padayon gyud. So muna nga dili gina mawala sa akong barahan sa pagpangita sa tinuod. Yes. So unsa mang simbahan nga nagpadayon sukad magpanahon ni Kristo, wa may laing nakita nako kini mang Katoliko. Yes. So muna nga iyon ko nga mao gini. Dayon kung
dunay mga di magparehas og sabot, managlahi ba Brad John ba? Kato kung giingon ka ganina nga, sulbaron yun na pinagig meeting officially sa maong grupo Sa rapod. mga authority. Dili na sulbaron nga, uy, lahi man akong pagsabot. So maghimo ko lang grupo. Which is mo na inahitabo na to ron. So mao na nga kay mao maning simbahan na gud nga nasumpay panahon sa mga apostol. So naara aning simbahan na sulbaron ng kanang mga bangi sa interpretasyon. So ang matabuan na ang wala makasabot pa sabton lang. O ang pamaagi gyud sa Biblia, protocol gyud Brad John, magpatawag yun nag-meeting. Meeting. Council. Katong sa Council of Jerusalem lagi. Nga nagtapok sila dito sa Council of Jerusalem, debate dain taas kay ilang tugi. Then paghuman tingog na Pedro, nganong siya may tingog ato human sa taas nga tugi kay siya may holder of the case. Yes. Kanang holder of the case representative of Jesus Christ na kay ang gahud ana si Jesus Christ man. Then dito man niya gipagunita na ni Pedro. So si Pedro may representative of Jesus Christ. So mao nang siya may ni pronounce og dogmatic statement tanawa di ba walay misupak sa iyang statement. Taas tong lantugi din pagtingog niya way misupak. Dahil ni tingog po si James kaya siya may obispo dito sa Jerusalem, siya may leader dito. Pero katong gipang istorya ni James agkatura po tong iyang nakatunan nga kung sa akong tanaw ato wala na kayo mag-touch gali atong gidebatihan nila. Kay katong ang ilang gidebatihan nilang issue si Peter man gyud nag-pronounce sa unsay desisyon ato. Si ang James nagisgot naman siya mga disciplinary law ato nga mayon unsay dili kanon inana nga para atong dugo. Okay, mo po naanad na po na sila nga sa ato galing interpretation ana dili na siya universal law. Kay si Jesus Christ wa man gatudlo ana. Pero ang ubang religion ilang i-appeal gihapon na nga part kuno sa Christianity mo nang gidili nilang pagkaog dinuguan. Pero sa atong Katoliko ingon man tang atong interpretation ana mingon ta nga dili man na universal law ni Jesus Christ. Kana gi-appeal na ni James as Jewish custom na, Jewish prohibition. Unya na po sila authority nga mubayin ana kay na may authority ang apostol mubayin ang lost pagdili og pagtugot. Munang sa Council of Jerusalem gidili gyud na nilang pagkaong dugo. Yes. Pero sa Council of Florence nag-ingon ang Council of Florence nga ato ning i-abrogate kay dili man ni universal law nga atong i-pattern jud sa kang Kristo nga teaching ang atong mga custom. Sumo na nga wa man magdili si Kristo og pagkaog dugo mo nang niingon ang Council of Florence nga okay na. Okay. Tapos atong programang dialogue sa kamatuoran o kani inyong mga higala si Brad Douglas Arotza, si Brad Silbert Dondoyano o kani inyong higala Brad John Banal sa Catholic Faith. Yeah. Inyong nabati ang Dialogo sa kamaturan. Hangtod sa sunod Domingo sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RDL Radio. Ay sa libro ni Brad Wendell Talibong ang Matthew 16. Okay, so mauna to no, mga brothers and sisters no, nga tanawan nga video. So I hope nga wa ko'y nalimtan na to, no? Kay wara ba ko gahimog outline ani no mahitungod sa tampered issue. Yan katong sa tumoy nga bahin pakapi na lang to sa among dialogue ato. Usbo na ko dili ni ag full video ha. Inig upload na ko ani kung di ko makalimot yun ibutang na ko sa description ang full ani ang tibuok video ani no. Kay pasig inyo kung akusahan bias ko ba no. Depende na sa video akong i-upload. Muna nga akong video, siyempre kung ako mo'y mag-expose, ako rapod mo akong i-upload. Di ba? Pero kung debate, so dapat madungog yun pikas-pikas. So mauna. So kini dialogue man sa istasyon. So kung gusto mo maminaw sa tibuok video ani, so dito sa ilang website or sa ilang Facebook kay wala naman ni dito copy ni full video dito ninyo pangitaa kung dili nako makalimot ko butang sa link ani sa description. Ang uban ako kung di ko kalimot mabutang man yun ako. Okay, so mao na niya og do na mo'y kanang pangutana sa ako sa akong baruganan pwede ninyo diha sa akong Facebook mag-PM ba mo na ko akong
Facebook Silbert CIE, no, ang spelling sa ngalan makita man niyo, Silbert Adriatico Dondoyano. Okay, Silbert Adriatico, wala na gibutang diha akong middle name, basta Silbert Adriatico Dondoyano. Mauna ayaw tong, kung mo search mo, ayaw tong Silbert Dondoyano Jr. Ako tong anak katong junior kanang na JR. Okay, kanilang Silbert Adriatico Dondoyano mo yung i-search. Kung dili na mo maka-add na ako, kung mo-add mo kay naabot ng 5,000 akong mga friends, so follow na lang kung gusto mo ma-notify sa akong mga i-post sa video. Dayon ang akong YouTube channel, Veritas Dipolog. Veritas, akong i-spelling ang Veritas, Victory Eco Romeo India Tango Alpha Sierra then space Dipolog. Simple lang ng Dipolog. Ispelingon. So mao na diya ako mga videos. Sigurado ko nga maburingan dyan mga giskadaghan sa akong mga videos. Unya seryoso man ko, dili ko mahilig og pasiaw, no? Kahibalo ko nga ang ganahan niyo tanawong video kanang siaw. Oh, di man ko kabalo na, alang moawat ko, di man ko kabalo. Okay, so ang ako lang og unsay mahimo na ko, mura po na ako mapaambit. Ganahan mo maminaw o dili, pero mo share gyud ko kay mo man ni gihatag sa Ginoo nako. Ang tao di magid magparehas. Sa nawong pa lang na ay gwapo na po'y dili. Mao po na ang musulti pod, di pod magparehas. Bulahan tong maayo mo mulingaw mo istorya kay daghan yung viewers, oh. Yeah, ako bisag dili ko makalingaw, mo share gyapon ko kay ang atong pagtuo i-share man gyud na ay maminaw o wala. So hangtod sa sunod higayon, sa ilo akong nakoy nalimtan kay wa mo ko mag-outline ani. Hangtod sa sunod higayon, sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.